Ang atong topic karon magisgot kita og negative thoughts. Ato kining susihon, ato kining tan-awon kung ang paggamit og mga bad words, mga negative nga mga inistoryahan, maayo ba gid kini nga atong gamiton tungod kay kasagaran sa mga katawhan karon ilang gigamit ni expression kining mga negative nga mga inistoryahan, mga bad words, mga negative thoughts nga dili angay gamiton isip mga katawhan sa Ginoo. Ila kining gigamit nga expression igsuon atong tan-awon sa Biblia kung makaayo ba gid kini, kung wala ba kini padulngan ang atong kaugalingon nga dili maayo nga mahitabo sa atong kaugalingon kung padayon nato kining gamiton, kung dili nato bag-ohon ang atong kaugalingon, kung dili nato kini usbon, dili nato irinyo, atong tan-awon kung unsay impact ini sa atong kinabuhi, unsay posible nga mahitabo nato, unsay impact ini sa atong kinabuhi, unsay reward nga madawat nato ani, unsay moabot nato sa atong kinabuhi kung dili nato usbon, kung dili nato bag-ohon ang atong mga naandan nga mga inistoryahan, nahabit na nato nga inistoryahan. Atong basahon sa Colosas 3 versikulo 8 nag-ingon diri, apan karon kinahanglan biyaan ninyo kining tanan, ang kasuko, ang pagkasaputon, ang kahugaw sa hunahuna, ang pagpasipalag sulti, o ang pagpamalikas. Isuon, gusto ni Lord nga i-renew ang atong kaugalingon. Gusto ni Lord nga biyaan nato kung unsa ang atong mga negative nga inistoryahan. Unsa ka ng mga bad words nga atong gigamit karon. Gusto ni Lord nga i-renew ang atong kaugalingon. Gusto ni Lord nga dili maghari ang kasuko sa imong kaugalingon. Gusto ni Lord nga siya ang maghari sa imong kaugalingon ug dili ang mga negative nga mga inistoryahan. Dili gusto ni Lord nga maghari kanimo ang imong kasuko, maghari ang imong pagkasaputon, maghari ang kahugaw sa imong lahuna, maghari ang imong mga sinultihan na dili maayo, mga pagpamalikas. Gusto ni Lord igsuon nga i-renew ang imong kaugalingon. Gusto ni Lord nga bag-ohon ang imong istoryahan. Gusto ni Lord nga ang tanan nga mogawas sa imong baba dili ang mga bad words, kundi ang makaayo sa naminaw, ang makaayo sa naminaw o makaayo sa Ginoo. Ang gusto ni Lord nga mugawas sa imong baba ang makaayo sa naminaw o makaayo sa Ginoo. Gusto ni Lord nga ang mga maayo nga mga words nga mugawas sa imong baba nga bisan masuko ka, dili ka magpakasala. Mao kanay gusto ni Lord nga mahitabo sa atong kaugalingon. Mao kanay gusto ni Lord nga atong i-adapt. Nag-ingon pa siya diri sa Mateo 5 versikulo 22, nag-ingon siya diri, apan karon sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isig katawo dad-on ngadto sa hukmanan ug ang maghingalag kuanggol sa iyang isig katawo manubag niini ngadto sa labawng hukmanan ug bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyang isig katawo malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impierno. Igsuon makahadlok kaayo ni nga bersikulo. Makahadlok ini nga verse nga gisulat diri. Nag-ingon diri nga kung masuko ka sa imong isig katawo, dad-on ka ngadto sa hukmanan. Hukman ang imong kasing-kasing, hukman ang imong nahuna. Igsuon kung masuko ka, ayaw og palungtara ang imong kasuko. Kay kung imong palungtaron ang imong kasuko, kung dili nimo wad-on ang imong kasuko sa imong isig katawo, dad-on ka ngadto sa hukmanan. Kung dili nimo pasayloon ang imong isig katawo igsuon, dad-on ka ngadto sa hukmanan ug ikaw ang manubag ngadto sa Ginoo. Nag-ingon pa siya diri nga ang maghingalag kuanggol sa imong isig katawo, manubag ka diha sa Ginoo ug labaw na gayud nga moingon ka nga buang kang tawhana ka, buang kang tawhana ka. Igsuon ang pagsulti nimo niini nga mga words nga nigawas sa imong baba, malagmit ka nga mahiagom sa kalayo sa impierno. Nadiri sa verse nakasulat, nadiri sa Mateo 5 versikulo 22 nakasulat diri nga kung
musulti ka ug dili maayo sa imong isig ka tawo, kung mo pagawas ka sa imong baba ug dili maayo nga mga butang, mahiagom, malagmit ka nga mahiagom sa imperno. Mao igsuon, kinahanglan atong usbon ang atong mga ekspresyon. Though ekspresyon lang kana, apan dili maayo nga mogawas sa atong baba. Once mogawas na sa atong baba igsuon, manubag ka ngadto sa Ginoo. Maong nag-ingon siya nga kung masuko ka, ayaw pagpakasala. Gialaw ni Lord nga masuko ka, apan ang gusto ni Lord dili ka magpakasala. Dili ka mosulti o dili maayo sa imong isig ka tawo. Dili ka mo sulti o dautan sa imong isig ka tawo. Kay tungod ni ana, dili mahimot ang Ginoo nimo. Ang gusto ni Lord nga bisan na suko ka, ikaw magapasidungog kaniya. Ikaw magasulti sa mga words nga dili makadaot sa imong isig ka tawo. Ug sa kanunay, ikaw magapasidungog sa Ginoo. Nag-ingon pugid siya diri sa Levitico 19 versikulo 16, nag-ingon siya, ayaw pagpalakaw o daotang tabi batok sa inyong isig ka tawo. Ayaw pagsaksi o bakak batok sa kinabuhi sa inyong isig ka tawo. Ako mao ang Ginoo. Igsuon dili gusto si Lord nga magbutang-butang ka og istorya sa imong isig ka tawo. Dili gusto si Lord nga magbuhat ka og dili maayo nga mga istorya sa imong isig ka tawo. Masuko si Lord. Igsuon manubag ka ni Lord kung magbuhat ka og dili maayo. Kung maghimo ka og istorya sa imong isig ka tawo. Ug labaw na gayud nga musaksi ka sa mga bakak. Imong panalipdan ang bakak nga mga istorya. Igsuon dili gusto si Lord nga imo nang buhaton. Niingon siya nga ako ang Ginoo, ako mao ang Ginoo. Igsuon ang Ginoo ang hukom nimo kung dili nimo usbon ang imong kinabuhi karon. Reminders kini nato, kini mga verse, alang kini sa kaayuhan nato, alang kini sa pag-usab sa atong kaugalingon aron nigabot sa adlaw nga kita magatubang sa Ginoo, mahimo kitang putli kaniya. Kung nag-ingon pugid siya diri sa Efeso 5 versikulo 4, ayaw kamo paggamit sa mga pulong nga malaway, binuang o hugong tiaw, angay hinuon kamong magpasalamat sa Dios. Igsuon, dili gusto ang Ginoo ug dili gyud siya uyon sa atong mga sinultian nga malaway. Dili maayo nga mga sinultian, mga binuang nga dili maayo, mga hugaw nga mga tiaw. Tiaw is siaw-siaw, mga joke. Dili gusto ang Ginoo sa mga siaw-siaw nato nga dili maayo. Igsuon, atong i-correct ang atong kaugalingon. Atong i-correct. Naingon siya nga sa kanunay, magpasalamat hinuon kita sa Ginoo. Wad-o nato ang paggamit og mga dili maayo nga mga pulong. Wad-o nato ang paggamit og dili maayo nga mga words, kundi ang pagpasalamat sa Ginoo, ang pagpasidungog sa Ginoo, ang pagtuboy, ang pagpataas sa iyang ngalan, mao ang mugawas atong baba. Dili ang mga words nga dili makapahimuot sa Ginoo. Nag-ingon siya sa Ezekiel 33 versikulo 11. Nag-ingon siya, ingna sila nga ang Ginoong Dios dili malipay sa kamatayon sa taong dautan. Ang ikalipay niya mao ang dautan, mubiya na sa dautan niyang mga buhat, aron dili siya mamatay. Busa, hunong na kamo sa pagpakasala, kay nganong tuyuan man ninyo ang kamatayon o katawhan sa Israel. Igsuon, gusto ni Lord nga mabag-o ta. Giremind ta nining iyang mga pulong karon, giremind ta para marinyo ta. Giremind ta para mausab ta. Giremind ta para magkinabuhi ta nga Kristohanon. Ug ato nang likayan ang mga words nga dili maayo, ang mga bad words nga mogawas sa atong baba, ang dili maayo nga ekspresyon nga naa karon kanato igsuon. Ato kining bag-ohon, atong pulihan sa ekspresyon nga pangginoo ug dili ang ekspresyon na iya sa demonyo. Igsuon, dili gusto si Lord nga ang dautan magpabilin siyang pagkadautan. Kung dili ang gusto ni Lord, biyaan ang atong pagkadautan. Biyaan ang atong dili maayo nga sinultian. Ang gusto ni Lord mausab ang atong sinultian. Tungod kay dili gusto si Lord nga ang makasasala, magpabilin nga makasasala. Ang gusto ni Lord nga mausab, ma-renew ang atong kaugalingon. Ang gusto ni Lord nga ang makasasala, mubiya siyang sala ug mahimo siya nga anak sa Ginoo ug mubalik siya ngadto sa Ginoo. Tungod kay ang kalipay ni Lord, mubiya niya ng mga daotang buhat, mga daotang sinultian.
Tungod kay ang kalipay ni Lord mao ang pagsunod kaniya. Ang kalipay ni Lord nga mahimo kitang matarong. Mao kanay kalipay ni Lord. Tungod kay ang gusto ni Lord nga atong maangkon ang kinabuhing walay katapusan. Ang gusto ni Lord nga dili na ta mamatay. Ang gusto ni Lord nga makigkauban na ta niya. Dili siya gusto nga maimperno ta. Mao nang giingon niya diri. Nga busa hunong na kamo sa pagpakasala kay nganong tuyuan man ninyo ang kamatayon. Igsoon, ingon siya nga hunong na kamo sa pagpakasala. Muhunong na kita sa pagpakasala kay nganong atong tuyuan ang kamatayon. Nganong tuyuan man nato ang imperno. Ang kamatayon di igsoon mao kanang imperno. Ngatong tuyuan man nato nga maimperno tungod sa atong mga sinultian, tungod sa atong mga ekspresyon nga dili maayo, tungod sa mga bad words nga mogawa sa atong baba. Igsoon, manubag kita ni nang tanan. Hukman kita sa Ginoo sa atong mga binuhatan o sa atong sinultian. Busa igsoon, gusto ni Lord nga dili ka mamatay. Ang gusto ni Lord nga maangkon nimo ang kinabuhing dayon, mao kanang everlasting life. Igsoon, gusto ni Lord nga imo nang ma-receive. That's why ang mga tao karon gitagaan og chance mao nang moingon ng uban nganong siya gabuhat og dautan, siya gabuhat og maayo, pero nganong ang dautan man gyud ang dugay ang mamatay, nganong ang mga maayo mao manon ang kwaon sa Ginoo. Igsoon, gusto ni Lord nga mabag-o ka, gusto ni Lord nga tagaan ka og chance, gusto ni Lord nga ma-renew ka, gusto ni Lord nga mobalik ka, gusto ni Lord nga mausab ang imong sinultian, mausab ang imong kinabuhi, nga magkinabuhi ka nga magpasidungog diha kaniya o magkinabuhi ka nga magbuhat sa iyang kabubuton. Igsuon, sugod karon atong i-renew ang atong kaugalingon, atong i-restore ang atong mga sinultian, atong usbon ang atong sinultian na sa kanunay ang atong pagabuhaton, ang atong tanan nga ekspresyon, ang atong tanan nga isulti makapahimuot sa Ginoo o makapasidungog diha kaniya sa kanunay. God bless sa tanan.